Dialogo sa pagtuo. Tulumanon kini sa pagpareganay diha sa pagtuo managlahing baluganan. Ug karon, ania ang atong tulumanon. Dialogo sa pagtuo. Dialogo sa pagtuo. Hello. Oh, Oh, mayong okay. nato nga tigpaminaw diha sa tanan nga mga viewer gyud sa atong Facebook og sa tanan nga mga kanunay gyud nagasunod ing atong tulumanon ang dialogos pagtuo. So sige gyapon nga ubos nga lagad sa kanginan Brother Eugene Gapo, membros Catholic Faith Defender, Zamboanga City Chapter. Ang tema akong pamatud-an nga si Kristo mao ang Dios nga matuod sumala sa mabasa sa Biblia og referensya og mahisgutan usab mao ang buhi nga Dios. No, mamatud-an ko nga si Kristo mao ang Dios nga matuod og ang buhi nga Dios. Sumala sa mabasa sa Biblia og referensya kay gi-insert na ko ning Dios kay basin ni pagkaingon nitong kaatbang nga si Kristo patay nga Dios. Nganong nahimong matuod nga Dios si Kristo tungod kay dili basta-basta ang iyang pagka-Dios kun dili dili niingon nga Dios lang. Ngani gingon sa Biblia sa tagna ni propeta Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 nga matud pa ni propeta Isaias atong basahon. Kini Biblia nga atong dala ang bersyon niini mayong balita Biblia. Kay natao alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya nagmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipes pagpakigdait. Gani angay tang muyukbo ani mga igsuon kay sa tagna pa ni propeta Isaias do na di ay Dios nga gamhanang matao. Unya way laing Dios nga gamhanang matao mga igsuon mao kini si Hesukristo. Kini sayad ta atong kaatbang nga mo gamit gini siya mga katarungan nga dili Dios si Kristo. Gani yang ipamatuod nga si Kristo tao, wa tay debate ana ha kay parehom tang katuog tao. Si Kristo nimong tao. Aon moingon kini atong kaatbang nga dili Dios Kristo mo ni atong lantugian karon. Unya ikaduhang teksto kining niya mabasa sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23. Katumanan sa tagna ni propeta Isaias, ang Birhen Maria nagsabak og naglalang siya. Matud pa atong basahon, ang usa ka babaeng ulay atras tag 22. Kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo. Pinaagis propeta. Yang usa ka babaeng ulay magmabdot og mo anak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Kung si si Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Klaro kay magsuon nga way laing Dios nga gihinganlag Emmanuel si Hesukristo. Kunya matud pa sa nini ang mga wali sa apostoles nga si Kristo usa gayud ka Dios. Ato ning basahon ng wali sa mga apostoles niya pero ato sa ning basahon ning ni ang sulat ni propeta sulat ni San Lucas nga kini sa Lucas kapitulo 6 bersikulo nini ang Lucas kapitulo 7 basahon wala bersikulo na. 16. Ingon si Kristo nga ningon ng mga nahibulong gayud sila sa pagningon usa ka gamhanang propeta nitong kanato og ang Dios nianhi aron pagluwas ang katawhan. So wala ing Dios nianhi aron sa pagluwas ang katawhan. Mao ning ni ang Dios nga si Hesukristo mga igsuon nga gisupak sa atong kaatbang karon. Unya arita sa walis mga apostoles mga igsuon nga matud pa sa mga apostoles ni Kristo wala gid nagwali ang mga apostoles ni Kristo nga si Kristo dili Dios. Ang wali sa mga apostoles mabasa nato sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5 nagkanayon. Kaliwat gayud sila sa mga patriarga ug gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao. Tao si Kristo nga mao ang Dios nga naibabaw sa tanan daygon hangtod sa kahangturan. Amen. So perting klaruha mga igsoon. Alis apostoles si Kristo mao ang Dios nga naibabaw sa tanan daygon hangtod sa kahangturan. Oras na to mga higala 4 minutos na lang nanatay mga pilan na lang kagutlo para mahuman to sa tong pahayag ato na lang kapuson. Katapusang tinun-an ni hatag wali si Apostol Juan. Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa maayong balita Biblia ingon ni Apostol Juan,
wala pa gayong taong nagakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan nga maoy nagpaila kaniya. Bugtong anak nga Dios gyud. Gyud ni ingon binuang pagkasulti ni Apostol Juan. Og nasayod ta mga igsoon nga kining atong pabarog walang ta mogamit og referensya. Kay klatong mabasa na Biblia litra po litra si Kristo Dios nga gamahanan. Tagna pa ni propeta Isaias og hangtod gani mismo sa mga wali sa mga apostoles. Niya nagpakuto karon sa kong kaatbang nga mo site ni siya og mga bersikulo sa Biblia nga nagpanghimatuod nga dili Dios si Kristo. Kay sayod na mo man iyang papel sa pagsupak, no? Kung nagpaabot ito nga magka-gitar nig teksto ron. Niya daghang salamat sa inyong pagpaminaw na lang, wala naman tay oras hangtod sa sunod nga ribatal kung makaabot pa tag ribatal ani. So atong ihatag ang higayon sa ato ang kaatbang nga si Brad Elizar alang sa iyahang 5 minutes nga pagpangutana sa ning stop. Okay. Pwede na ko mangutana, Mr. Gapo. Okay, tayman na to. Pwede na. Okay. Gigamit nimo ang Isaias 9:6. Gituhuan ba nimo nang sulod sa Isaias 9:6? Gituhuan nimo dili? Gituuhan. Ingon si propeta Isaias, ang Dios matao. Okay. Asay bersikulo sa Biblia nagahisgot diha sa Isaias gihisgutan man nga kanang anak o bata nga mataw pagatawag og amahan. Mabasa ba sa Biblia na si Kristo gitawag og amahan? Atong masabot igsuon nga niya sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Ningon si propeta Isaias atong sabton niya. Kay mataw alang kanatong usa ka bata gihatag kanatong usa ka anak lalaki sa nagmando sa tanan nganlan sa malamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipes pagpakigdait. Anong nahimong amahan si Kristo igsuon? Bitungod kay nahimo siyang amahan sa tanan nga mga butang ug nahimo kang mga anak ngadto kaniya. Ang imong pangutana do na bay mabasa sa Biblia nga si Kristo usa ka amahan? Wala ta maghisgot ani nga si Kristo usa ka amahan ba o dili? Ang atong ang tema pamatud-an si Kristo Dios og hayag pas utok-utok nabasa na Kristo Dios tagna ni propeta Isaias. Sunod pangutana. Ikaw mo imiingon nga si Kristo gikan pa lang sa imong baba karon wa pagid nabasa awa panawga ang imong laway nga miingon ka si Kristo gitawag og amahan kay siya amahan sa tanang mga butang. So pangutana kay naman na sa bersikulo balido man na ano man ang gigamit. Unsang bersikulo mabasa nga si Kristo gitawag og amahan nga walay katapusan base sa Isaias 9:6? Unsang bersikulo Objection ba? Wa ta maghisgot og si Kristo ba ang tema amahan sa tanang mga butang. Although ako nang gigamit nga si Kristo amahan sa tanang mga butang kasi ang tagiyan niini. Siya ang nagbuhat niini sa tanang mga butang ni asa sulat ni diya sa wali sa mga apostoles sa Living Testamento. Colosas kapitulo 1 bersikulo 16 Living Translation Bible of Protestant. Tarungan nga mo sa likway ni ana kay dili papel mo ang pagpamatuod nga si Kristo amahan ba o dili. Akong gipabarog nga si Kristo Dios og nagpaabot siguro karon nga mosahit kag bersikulo. Objection. Wala dili nako panahon ang pagpamatuod. Ang panahon nako nangutana og pagkonfirma sa imo. Gigamit manggod nimo ang Isaias 9:6. Nangutana ko nimo kung imo ba nang gituhuan, mitubag kay imong gituhuan. Naa sa sulod sa Isaias 9:6 nga ang bata tawag og amahan mo nang gipangitaan kana kog bersikulo, gai kog bersikulo nga gitawag si Kristo og amahan nga way katapusan. Imong gipamulong ron nga siya amahan o amahan sa tanang mga butang. Gai kog bersikulo ana para ako mamulong aning amahan sa nga walay katapusan. Kun dili si propeta Isaias mo namulong. Igor akong gabasa sa sulat ni propeta Isaias busa di ko nimo mabasol. Ang ayno basolon is propeta Isaias nganong nasuwat niya. Okay, sunod nga pangutana ako kang biyaan na kay wa gyud nimo na matubag. Sunod nga pangutana. Natubag na ko ang pangutana di na kakadawat. Pangutana. Ang imong tema pamatud-an nimo nga si Kristo matuod nga Dios. Kining Kristo ba nga matuod nga Dios? Do na kabay mabasa nga nagpaila ni siya nga matuod nga Dios?
Kung mabasa na po sa Biblia, litra po litra nga si Kristo matuod nga Dios. O yun kang pildikas debate, undangon na nato ni. Kung makabasa ka sa Biblia, na si Kristo Kung mabasa na po mismo sa Biblia, niingon si Kristo nga ako, nga po, yung Dios. Mr. Gapo, nagkasinabot, Ano siya? paminaway ta sa pangutana, paminaw po na ako ang tubag. Pinasaat, nadya akong tubag. Ang imong Kung mabasa ron sa Biblia, litra po litra nga giangko ni Kristo nga ako. pagpala sa ako, kundi sa pagpangutubag. Doon na ka ba'y mabasa? Doon na ba o wala? Na- Ang imong question. Ay mabasa. Doon na ba ba'y mabasa sa Biblia nga si Ay Kristo, mabasa. Gitubag matiga na ay mabasa. si Kristo mismo? Na mabasa si Kristo mismo. Siya matuod nga Dios. Kung doon na wala. Kumbaga, doon na wala. Na ay mabasa. O sige, karon. Kay doon naman kay nabasa. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Supakon ba ning giingon sa inyong pari? Supakon ba nimo ning giingon ni Raymond Brown nga wala si Kristo nag-ingon o wala siya gipahayag nga siya Dios? Matuod ni supakon nimo dili. Objection ko kana libro ha imong gigamit o ko gagamit ana. Imo nang giputol kabalo ko ba? Di na pamahayag sa kaugalingong pare, imo lang nang giputol. Wala wala na ho. Wala ko ha? Dili ko muuyo na imo libro kay imo nang giputol sa pagbasa. So ana. Dili ka pwede mangumentaryo kay ang imong katungdanan pagtubag. Unya naa sa Tiga. nimo sumala sa Biblia og referensya. Hingamit Pag napikaan na nga dili ko mudawat ana libro ha kay imo nang giputol. Klaro kay na imo nang giputol. pangutana kay Ngano mo gamit man kana? Paminaw sa. Ngano mo gamit man kana? Nagtubag mo ko. Ngano mo gamit man kana ang mga libro mo ana ko gamita? obligasyon Imong giguba kini akong tekstong gipabarog. naa sa imong tema. Wala na. Time na ka 5 minutes and 33 seconds. Agoy, di naman ka mo tubag. Time na ka. Kay imo mag-isamok-samukod. Mr. Gapo. Pagdati ka nga ayaw ka gamit anang libro nga wala na ko gamita. Dapat ta imong gubuon ni teksto nga akong gihatag. Ayaw ko sa mukha. Time na ka. Ikaw na ipamahayag na lang. Hello. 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 Oh, sige ka na. Klaro na, Tagaan ti kag unom ka minuto pagpabarog ana imong pagsupak sa akong tema. Sige. Hangyo lang ko nimo Mr. Gapo nga samtang nag-istorya ang pangutana ayaw sa pawi. Wala. Sige na. Padayon na. Time start now. Okay. Mga higalag kay Sunan, klaro kayo ang atong kaatbang nga si Mr. Gapo, Catholic Faith Defender. Pamatud-an niya nga si Hesus Kristo matuod na Dios. Sumala sa Biblia og referensya. Munang nangutana ko niya og Biblia og referensya. Wa kun mi gipirma nga ang iya rang gigamit ang basihan. Dito ra ko mangutana. Ang iyang giingon pamatud-an niya Biblia og referensya. Sa tinuod mga kaigsunan ug kaygalaan, dili ako ang unang misupak nga si Kristo dili Dios. Ingon siya ganina, doon na ba kunoy babasa nga si Kristo dili Dios? Pwede man ta mo gamit og referensya. O, sila mismong libro nag-ingon. Libro nila mismo. Libro ni sa pari. Ang usa ka pari, gihinganlan ni si Raymond Brown, usa ka American press. Giingon din si Jesus kailanman ay hindi sinawag na Diyos Ay sus. sa alinmang naunang tatlong ebanghelyo. Una ang Synoptic Gospel. Ingon sa pare, wala mo tawag si Kristo o Diyos sa alinman sa naunang ebanghelyo. Maging ang ikaapat na ebanghelyo ay hindi kailanman naglalarawan na si Jesus tiyakang nagsasabi na siya ay Diyos. Ang ikaapat ka ebanghelyo usab, wala naghisgot na si Kristo nag-ingon na siya Diyos. Klaro kayo. Hain maning upat ka ebanghelyo, ikaupat ka ebanghelyo. Mo ni ang libro ni Juan. Busa sa libro ni Juan, sa libro ni Mateo, sa libro ni Lucas, sa libro ni Marcos, wala gayud tawag si Kristo o Diyos. Sumala na sa pari sa Iglesia Katolika. Pari ni Brad Eugene Gapo. Busa kung iya mang supakan kanang gisgutan sa pari, ana, dako kayong problema ni Gapo kay ang iyang pari iyang supakan. Unya, migamit siya sa libro ni Apostol Pedro.
Gigamit siya unsay giingon din sa imong pare padayon. Kaya walang dahilan upang isipin na tinawag na Diyos sa mga unang bahagi ng bagong tipan. Hindi ginamit ni Pablo ang titulo sa alinmang epistolang nasulat bago ang taong 68. Wala na gamita in tao ng katawagang Dios, Eugene Gapo. Unya mingon siya wala dai siya ning libro. Naon sa man kang dipindira ka nga pagka man kang dipindir wala man dai ka ning libro ha. Di po, sinulat ni sa inyong pari gihapon, Eugene Gapo. Kining inyong pari nga si Ronald Jenkins na ingon sa ang libro, ang mga apostol ug ang unang mga Kristiyano hindi kinikilala si Jesus bilang Diyos. Ako kaya nakasabot kag Tagalog yun din. Wala giilas si Jesus nga Diyos. Bastod sa iyong pari nga si Donald Wilkins. Ang Isaias 9:6, akong ipangutana ganina, may tungod sa bata, tawag og amahan, ang iyang piliyon, katurang Diyos, Diyos. Kaya gusto din niyang talutaw, kanya higamit, ipatulog na mo ng status Eugene Gapo. Kaya kanaraman na gusto niyo pangutamon, yan naaman na niya. Ang bata, tawagon po siya amahan, nangutana po niya, kung doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo tawag og amahan, wa kuno siya nagpamatudan ng amahan, wala tani mo nabasaha, kay naarba sa imo ang gibutan, kung wala, gipahayag, dili pwede mangutana, unya imo man ang gigamit. Di dapat mangutana minimo dia. Di na lagi niya. Naaba ko na yung mabasa nga si Kristo dili Dios mo magini pangutana sa tungkat ba. Hindi tinawag na Dios. Hindi amo na isupak ani ang pari ninyo, hindi ako. Pari ninyo mismo nag-ingon nga dili gitawag si Kristo Dios. Wala kaning libro Eugene. Sino nga ko ding gisupakan? Tulog kay. Nya mingon na isa. Kung mabasa ko niya, si Kristo matuog ni Diyos. Kunya, ingon naman inyong pare, nga wala nag-ingon si Kristo, nga siya matuog ni Diyos, kinsa may tinuod ninyo ani. Na yung nagkasumpaki na ni mga Katoliko. Catholic Faith Defender o pare, nagkasumpaki. Oras, 4 minutes and 37 seconds. 4 minutes and 37 seconds. Now, giingon sa inyong ano, pare? Nagkindiriyo sa libro. O sa libro sa paring Katoliko, nag-ingon, no? Ingon din nga ang gayong buhay na inihayag kay Jesus ay hindi siya tinawag na Diyos. Page 29. Klaro kay na. Ako na lang ihatag nimo Eugene ang oras para pud malingaw po ka. Pero mangutana ka, paminaw sa tubag, aron di ta magsapaw. Okay. Unay formal nga kuan. Okay. Daghang salamat sa imong nindot nga pahayag. Sakto gyud. So, unang pangutana. Andam na bagas pagtubag. Andam kay gani gahapon ako andam. Okay. Ang matud-an ko nga si Kristo mo ang Dios nga matuod. Sumala mabasa sa Biblia og referensya. Laro ha? Imo ba ning supakon o dili? Dili lang ako gasupak, imo pare misupak ka na. Unang ako supak na kasi imo pare supak ka na. Ihika pa ng pare kay ako mangutana ng pare. Imo ba ning supakon o dili? Gisupak na ko na kay gisupak na sa inyong pare. Ayun nagihika pa ng pare kay ikaw ray kung gipangutanan abot man ka ng pare. Ana. Okay. Kay imo man ning gisupak. Kung atong mabasa ron sa Biblia litra por litra ang giwalis mga apostoles nga si Kristo matuod nga Dios. Uyon kang pildi kas debate ug undangon nato yung tawag. Tubag. Kung doon na kay mabasa na sigurado nato nga ingon si Pablo, ingon si Apostol Pedro nga doon ay mga sulat ni apostol sa mga apostol nga ginatuis. Paminaw akong pangutana to baga. Kung mabasa ko litra por litra sa Biblia giwalis mga apostoles ni Kristo nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Uyon ka kas debate ug undangon nato yung tawag. Tubag. Doon na kay mabasa nga tuis kay si Apostol Pedro. Ang mangutana og tuis ba? Ang pangutana kon mao kabasa ko sa Biblia og isa ka bersikulo nga giwalis mga apostoles nga si Kristo. Tao ang Dios nga matuod. Sapaw. Ano mo pildi kas debate? Sir Gapo. Aminaw to tubag. Ayo sa sapaw, ikaw ra sa sapaw ay lugas langit ni mananapaw. Motubag na ko saman. Mo pangutana ha. Doon na kay mabasa nga tuis, di na ko nadawaton kay nga no tuis man na ingon man si Pedro nga doon. Ako mangutana na ba ko'y mabasang tuis. Ang simpleng pangutana, klarohon ako ha.
Kung mabasa na ko sa Biblia ron, giwali sa apostoles nga si Kristo mao ang Dios nga matuod. Uyon kang pildi kas debate. Tubag lagi ko, kanang imong basahon, di na ako nadawaton, kay tuis na, nganong mo dawat man ko ana nga tuis na, di tuis po na kumutok, tuis na rin mo. Wala ko mangutanan ni tuis baning niya. Simple lang. Mula ka sa karon kong kapildihan o akong mabasa, ang tema nako dire nga pamatud-an kong si Kristo Dios. Kung ako mabasa ros Biblia nga giwali ni Apostol Pablo si Kristo matuod nga Dios. Gitubag ako. Otrohon ako ang tubag. Kanang imong basahon, tuis na, kay gingon si Pedro dunay nagsulat nga ginatuis sa mga burong. Unya di ako nadawaton kay tuis man. Basahon ni para kayon kag dili tuis. Ha? Ini dili Biblia sa Katoliko ha. Dili ni Biblia sa Katoliko, Protestant Bible ni basig kayon kag tuis. O sige basa. Tong basahon na. Pero kun ni aniyon ko kanina, kung mabasa nako, uyon kang pildi ka. Dili lagi ko mudawat anang tuis di mong hubad. Dili na tuis nga hubad. Okay, dili ni tuis nga hubad. Kay Biblia ni atong gasabot ta Biblia hay. Unya karon mayon kag tuis. Tubagalon jud ko. Kung ako ang magkasaron Biblia litra po litra. Mr. Gapo, akong itubag na ka. Kung magbasa gani kag tuis, dili na ko nadawaton kay ingon si Pablo, matuis po di mong utok ana. Kay atong basahon og tuis baning niya. Oh, sige basa ka. Unang man kapitulo 5 bersikulo 20. Oh. Og kita sayod anak sa Dios mianhi mihatag kanatog sa labutan. Nagpatlag kaniya nga mao ang matuod. Og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sayang anak nga si Jesucristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi ang dayon. Hindi na. Sakto ka sayop. Sakto ni sayop. Insakto agay nabasa nga si Kristo matuod nga Dios ang naa diha kini siya ang kini imong gialisdan ang pronoun nga kini gialisdan nimong Kristo Joseph nimong nakasulat At nga tuis na niya. Sa akin sapaw, asag sapaw. Klarohon ako nagbasa ha. Oh, klaro ha. Og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhig mihatag kanatog sa labutan og pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak na si Jesucristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhing dayon. Kinsay makapon ninyo aning duha, ikaw o si San Juan? Insakto nang nakasulat kay nakasulat diha kini siya wala gingog Kristo ang matuod nga Dios. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana. Oh, sunod. Subag na na nimo. Napakoy oras mga 2 minuto. Sunod pangutana. Ingon ka ganina gigamit nimo libros pare ato tong i-confirm ha? Libros pare. Nga wala tay gahisgot ang upat ka ebanghelyo nga si Kristo Dios tinuod to? Sayop ka. Ang ingon sa pare, ang tulo ka ebanghelyo o gitawag sa synoptic gospel, wala naghisgot o wala tawag si Kristo Dios. Okay. Kung akong mabasa karon sa Biblia, diha sa imong giingog synoptic gospel, nga si Kristo mismo niingon nga ako buhi Dios. Uyon kang pildi na karon. Di supat nimo ang imo ang pare. Pare man napahayag sa pare, gi-confirm lang tika, kabalo ko din napahayag sa pare. Ako gi-confirm karon og unsa ka tinuod nang giingon nimo nga imong gigamit pare. Imo man dito o man kana to kag pare. Ato kasi pare o nya tong pare. Excuse ingon karon sa Biblia, paminaw sa Isaac Sapaw. Kung ako mabasa sa Biblia ron nga niangkon mismo si Kristo siya buhi nga Dios. Uyon kang pildi na kas debate. Basa ka. Okay, uyon ba kang pildi na kas debate? Basa ka. Kung imong mabasa nga si Kristo mismo niangkon nga siya mao ang matuod nga Dios. Sa insakto nga hubad, pildi ko. Okay. Insakto nga hubad ha, dili ko. Walay Biblia nga sayo pang hubad kay inyo ning gigamit. Kining di ang The Plain Aramaic Bible. Ito ning gigamit ha. Nasa inyong pasugo na The Plain Aramaic Bible gigamit mo sa taon ka oy, di makakabalo mo sabot. Tugatugam di kag debate di man kakabaw. Oy, sa pangutana na Mabasa karon sa Biblia nga niangkon mismo si Kristo siya living God. Uyon ka pildi kas debate. Hello. Hello. Naman eh. Hello. Hello. Oh, wala nimong oras. Murag. Napakoy 1 minute. 2 minutes. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang, no? Sige. Kung mabasa ron sa Biblia, giangkon ni Kristo siya living God. Uyon ka pildi kas debate. Ako nang giingon. Pag tuis gani ang hubad, Brad, kay dunay mga tuis nga hubad ingon si Pablo. Di na tuis nga hubad gigamit na sa inyong pasugo kanang The Plain Aramaic Bible. Nagamit na din mo tinuis.
Dunay mga hubad Sa ingon. kung ako yung mabasa ron di angko ni Kristo nga siya libing God o yun kapildi kas debate. Ayaw blikay. Tubag ko, tubag. Si Pablo nag-ingon nga dunay Si mga Pablo sulat. akong giingon. Ayaw labot ni Pablo. Dili ko Kristo. Kung ako mabasa ron ni angko si Kristo siya libing God o yun kapildi kas debate. Ako na kang itubag. Ug mo ni ang akong tubag. Kanang tuis nga hubad nga imong pagabasahon dili na ko na dawaton. Kay ingon ang inyong pari wala tawga og Dios si Kristo. Dili. Ayaw Oo. na hikap anang pare. Kaya diritas pangutanan ako. Abot na kag pare nga man ako gamitang pare. Kana naminaw ni imong pari. Ha? Kung mabasa na ko ron sa Biblia nga si Kristo living God o yun na kang pildi kas debate. Tubag nako utrohon nako kung kanang imong hubad nga gigamit tuis na kay ingon si Pedro na gituis. Tanag kinibang wala ko nang utanag kinibang hubad to is bani dili. Simple lang. Dili nako dawaton Tapos Biblia Kristo ni akon sa living God yun kang pildi na kas debate. utrohon nako ang tubag. Kung ang imong gigamit nga hubad tuis dili nako dawaton. Kay ingon si Pedro Dili nito is kay inyo ni anis inyong pasugo the plain Aramaic Bible. Ha? Tumasahon niya. Huwag mo katuluot so paminsa ayon sa tao. Kaya wala rin lugar sa langit ting mananataw. putana nimo. Juan Kapitulo 8, versikulo 24. Imong uyon kitag mabasa na ko si Kristo Dios. Oy nagwali man ka usaban pildi na ka? Di paminaw sa Ang imo ang katungdanan karon. Paminaw sa ay sagsapaw. ribatal. Naana sa imong ribatal ayaw pagpataka-taka. Oh. Kung ako bang mabasa ron sa Biblia nga niangkon si Kristo living God, uyon ka pildi na ka. Ilan akong tubag. Utrohon ako ang akong tubag. Pabalik-balik mo ra man kag plaka. Kung ang imong basahon tuis gani, Wala ko Ay, di- utanag gituis ba ni? na. Wala ko nang utanag tuis ba ni? Di na ko ni undangan ni akong pangutana. Ako ni dugangan akong oras. Balag magkalingaw tagkuanan eh. Dugan imong oras diha na to makita gidugom sa gid mo. Isang kung pasahon na lang para mahuman na ta. Ha? Ug kaganahan mo ribatal, may ribatal. Ay sa paminaw sa katong basahon sa nato. Aron madawat kasi mong kapildihan kay palawat sa tawag. Ah? I say to you that you shall die in your sin. Juan 8:24. For unless you shall believe that I am the living God. Ah, lapo ka kung tima dia ha, imong supak. Wala na pildi na tas debate oy. Pildi. Kam na kag debate dim ka kabalo. Kung sa kanang experience wala ko gata. Oh, imo ara nang huna-huna nga pildi. Imo ara nang huna-huna. Akong tima di nakakinahanglan mo ribat napabarog na nako. Og nias galas sa kapitulo 1 bersikulo 8 ang nagwalig supak sa mong giwali patunglo wala palungon ako ni tawag oy. Tuga-tuga di ka. Oy, pildi pero ingon inyong pare nga wala tawag yung Ay, Dios. so ayo gamita na libro nga ako gamita. Di na gipotol na tao galing mo pahayag sa pare ba kabaw ko inyo nang gilimbungan mo nang mga tawag mo gayon si incomplete busa. Ah, daghang salamat na lang sa imong pag kuan mo di kay ayo ka debate dai di ko kamao ka. Relax lang no kay murag na ratol-ratol man ka. Ay na, wala dawat na kasi mo makapildihan, wala kay teksto bisag sa kabuk gibasa din nila sa Biblia. Ah, wala kay teksto. Okay man, wa kay kuan kay ako'y mangutana nimo. Ah, dili ayo na pangutana human na debate pildi na ka. Sire, ni ka. Ngano mo surrender man ka? Ah, pildi na ka, wala ka napabarog na kong tema. Duha ka tiyo ang gibasa na, wala ka dawat. Eh mo katarungan nimo nga sayop nga hubad, ay na, wala na, pildi na ka.